agig pagbalaan nining Semana Santa ang SHP, DTSU ug ang Verge Leono YouTube channel sa pagpakighiusa sa DXSN 92.5 Radio Katoliko. Mudalit kaninyo nining puno sa pagtulunan nga sugilanon. Asin sa kahayag. Unsa? Punyeta! Sa tanan nga butang, asin pagod ang imong gipilit. Inga na kagamay ang imong kumakan ako, prinsipe sa ngayon. Oh, amahan ko ha. Way hinungdan. Wa ka hinungdan nga pagkanak. Wa ka makapahinungod ka na ko. Nagtuo man ako nga mas tramaw ka sa imong mga igsoon. Apan, nasayop ko. Punyeta! Bullshit! General din man do! Ngano, kamahalan? Diyan akin sa gawas kining way angod kong anak. Ug sukan karon, wala na kita'y prinsipe ni palasyo ha. Ug nining gihariana. Matuman, kamahalan. Tagsuwat og Direktor Lorenel Villondo, Recording Technician Cesar Louis Ricamara ug Gilbert Morley, Recording Audio Editor Verge Leono, Music and Special Effects Fingers Machine Production. Asin sa kahayag. Higala, kumusta ug maayong adlaw? Kami nang hinaot nga naa kamo karon sa kapiskay sa inyong panglawas karong mga panahona. Ania na usab kami aron sa pagdalit kaninyo. Nining lain na usab nga puno sa pagtulunan nga sugilanon. Asin sa kahayag aron atong mapamalandungan agig pagsaulog sa Semana Santa. Nining atong sugilanon, sundan ta ang usa ka gingharian nga diin ang usa ka hari nagpatawag sa iyang mga anak. Prinsesa Jaira. Prinsesa Jaira. Ania ako, amahan kong hari. Duol regod una dinhi. Ania ako, amahan kong hari. Lingkod. Kaya doon na ako'y tuyo kanimo. O ania. Ipalingkod ko ikaw din hitupad ka na ko tungod kay gusto ko nga ipatawag nimo ang imong mga igsoon. Saon sa man ka ng imong tuyo ka na mo, amahan kong hari. Ayaw una og pangutana. Unya kung na naisulti kung kumplito na kamo. Busa hala. Adtua si Prinsesa Akisha o si Prinsipe Zion. Karon gilayon. Magpaabot ko ninyo nga rin. Haba, Prinsesa Jaira? Oo, matuman, amahan kong hari. Mao na gid kini ang akong gipaabot. Ha? Murag. Ania. Magbahinay na gid kami sa mga katigayunan nga gikan sa akong amahang hari.
O si Prinsesa Akisha. Madaog-daog ko naman siya. Ug nakasiguro ko nga mas dako ang akong bahin. Kay katong si Zion nga akong manghod. Ha! Tapulan kadto siya. Sige lang siyag ampo sa iyang Diyos. Pway hinungdan ni ining bata. Ay, adtuan ko na lang sila. Naghinam-hinam na gid ako sa akong katigayunan nga maangkon. Prinsesa Akisha? Prinsesa Akisha? Nga no, Prinsesa Jaira? Pangadto ka mo sa hawanan sa palasyo. Kay adunay mahinunon danong tuyo ang atong amahang hari. Unsa may iyang puyo ka nato? Ah, wa ko may baw. Ay nadagang pangutana. Iyon na. Hain si Zion? Atwa siyang lawak. Nagampo. Nag-ampo na usap. Ha? Sige lang siya ampo ang iyang Diyos. Sige. Kaya tuon ko siya. Pag-unang lang to. Kaya naghulat ang atong amahang hari. Matuman, Prinsesa Jaira. Balaan ka nga Dios. Balaan ka nga Dios ug ikaw nga among amahan. Ikaw ang among giilang hari. Busa ikaw ang among gipaka-Dios sa tanang kalibutan. Tungod sa mga kadautan sa kalibutan, Ginoo, ilikay kami. Salamat kaayo amahan sa tanang mga grasya, mga panalangin nga among gihatag kanamo. Kay kini amo manggipangayo pinaagi ni Kristo ang among Zion? Ginoo. Amen. Oh, Naunsa ka ba? Nagsige ka na lang man og pundo ni ining maong lawak? Og nagsige kag atubang ni anang maong larawan? Prinsesa Zaira. Kay ngano? Nakatabang ba na diha kanimo? Ha? Prinsesa Zion? Zaira. Balaan kining maong larawan. Wa ko'y labot. Leche. Prinsesa Zaira. Dios kini nga mao'y nagbuhat ka natong tanan. Siya ang Dios sa langit ug sa yuta. Ayaw siyag tamaya. Kay balaan siya, Prinsesa Zaira. Ah, ayokog sangyawin ni anang maong balita. Kay wa ko magkinahanglan ana. Nasayod ka ba, Zion? Wa ko magkinahanglan ni ana. Iyon na. Gipatawag ta sa atong amahang hari. Kay aduna siya hinungdanong tuyo ug ikaw na lang gipaabot. Busa undangin nga kana ang imong pag-ampo-ampo sa imong Dios. Oh, Prinsesa Zaira. Musunod ako. Kompleto na ba kamong tulo? Prinsesa Zaira, Ani ako, amahan kong hari. Prinsesa Akisha, Anyara ko, amahan kong hari.
o labaw sa tanan ng bugtong prinsipe na ning palasyo ha. Prinsipe Zion. Ani ako, amahan kong hari. Ikalipay kong dako nga diin aniya kamong tulog. Kay aduna ako'y gustong ipangutana kaninyo. O dinhi ko masukod ang inyong gugma kanako. Kung pananglitan ikatandi ko ninyo sa kabutan, unsa man ako para kininyo. Hinuktoki una ninyo kini pagayo. Kay gusto na kong mahibalaan kung unsa ko ninyo kapinangga. Isip inyong amahang hari. Unahon ko ikaw sa pagpangutana, Prinsesa Jaila. Sa unsa mo man ako ikatandi. Amahan kong hari, ikatandi ko ikaw sama sa usa ka bulawan. Usa ka bulawan nga dili og dili gayud mo lubad. Ingon anak ka kabililhon alang kanako. Amahan kong hari. Gipalipay mo ako, Prinsesa Jaila. Ikaw, Prinsesa Akisha. Sa unsa mo man nga butang ako ikatandi. Para ka na ko, amahan kong hari. Ikatandi ko ikaw sa usa ka diamante. Diamante. Diamante nga, sinaw kayo. Gipalipay ninyo ako, mga anak. Saway duha-duha, kining akong pinalanggang anak ng prinsipe. Mas labaw yun kini siya og ikatandi ka na ako. Pangutanon ko siya. Prinsipe Zion, ikaw, sa unsa mo man ako ikatandi? Ha? Amahan kong hari. Usa lamang kagamay. Ug balinis kabutang. Ang akong ikakumpara. Diya kanimo. Gigugma ko ikaw, amahan kong hari. Ug ikatandi ko ikaw. Sama sa usa ka asin. Unsa? Punyeta! Sa tanan nga butang, asin pagyud ang imong gipili. Inga na ra kagamay ang imong gugma kanako, Prinsipe Zion. Oh, amahan kong hari. Way hinungdan. Wa ka hinungdan nga pagkanak. Wa ka makapahinuot kanako. Nagtuo pa man ako nga mas tramaw ka sa imong mga igsoon. Apan, nasayop ko. Punyeta! Bullshit! General del Mundo! Ngano, kamahalan. Tad akin sa gawas kiningwit po angod kong anak. Ug sukan karon, wala na kitay prinsipe ni palasyo ha. Ug nining gihariana. Matuman, kamahalan. Dili na kinahanglan amahan kong hari. Ayaw na akong ipada sa sundalo dito sa gawas. Sa walay pagpanahon. Muna ako, diling maong palasyo. Pasaylo ako kundi nakapapungot ako kanina, amahan kong hari. Pahawa na! Pahawa amin dos nakapugong ako! Layas! Oo, amahan kong hari. Muadto na ako. Kadako sa dalan. Kalapad. Daghan-daghan na dayang sakyanan ni nga mong gigirihan. Yun na ba? Taod-taod na madaig ko nga. Wala maka taag. Hindi makadalanan ni mong gigirihan. Ginoo. Ikaw na lang ang bahala na ko. Nasayod ka gyud kung unsa ko kamahal ang akong amahang hari. Ay, asa man ka ko ani karon paingon. Asa man ko ani ug
bisag balay na lang nga akong matulugan. Kaya kahanin ako. Wa magyug ko'y nakita ni maski. Usa na lang ka payag nga sarang akong maduulan. Husto. Salamat Ginoo nga nakahuna-huna ako ni ini. Yun na pa. Kanang ako nakita sa unahan. Kananan ka na. Gusto. Wanha ko ang kananan. Salamat kayo Ginoo. Salamat kayo sa imong pagiya kanako. Yan ako sa kananan. Ma'am. Kanang, ma'am, mayong adlaw, ma'am. Oh, Mayong adlaw. Asa tuyo ni mo diri? Ma'am, kanang, kuwan unta, ma'am ba, kanang, pwede ba, ma'am, nga, mga apply ko din hini, imong kananan, bisag, manghugasay lang, ma'am. Kaya aron lang nga doon ako'y madayunan, aron doon ako'y mapuyan, ma'am. Mga apply kag diri trabaho? Makasigurado ka nga kaya nimo ning mga trabahoon diri? Aron ka na masayod dong. Sultian ti ka sa tinuod. Diri mga ang mga kadagkuan, labi na ang amahang hari. Amang hari? Mao ba, ma'am? Dinhi sila magkananan, ma'am? Kaya kina po mga trabaho, ma'am. Anad kay ko anang maghugas, ma'am. At kanang maghugas og plato. Labi na ang pagsilbi sa mga unay, ma'am, sa maong kananan tungod kay mosa din akong trabaho. Kanang, ma'am, kanang maluoy ka, ma'am. Kanang pasudla ko din, ma'am. Isip bisag manghugasay lang ko, ma'am. Hindi ko mo kananan, ma'am. Mao ba? Sige, ora mismo magsugod na ka. Tito, daghag mga hugason, panghugas na dayon. Salamat! Salamat kay ma'am! Salamat kay Ginoo! Makasunod na kong trabaho! General Del Mundo, Ngano, kamahalan? Unsay ko ikalagad kanimo? taon-taon na nga wa ako makarubing sa atong syudad, sa atong mga ginisakpan. O nakahuna-huna ako sa pagsuroy ni ini. Tuod kamahalan, no? Dugay-dugay na o taod-taod na mahigayon. Mawa ka na makalibot o makarubing sa imong mga ginsakpan o ingon man sa mga kailan nimong mga gingharian nining atong syudad, kamahalang hari. Mao nang nakahuna-huna ako sa paglibot ni ini. O palihog pagdaog minsahero sa ako mga ginsakpan nga mubisita ko kanila. O paganda mo sa mga atong mabalon sa atong panaw, General Del Mundo, ingon man ang atong mga kasundaluan. O kamahalan, akong andamon ang tanan, labi na ang imong gisugo ka nako. Kung ingon man atong mga kasundaluhan, ako silang iporma aron mukuyog sila kanimo sa paglibot dining atong gingharian. Okay, sige. Lihuka na yun ka ng akong gisugo kanimo. Kasi di madugay, maglakaw na kita, General Del Mundo. Matuman. Nakasabot ka ba? Matuman, kamahalang hari.
kong hari. Ah, Prinsesa Akisha, nganong aniya ka? Aduna ako'y pangutana diha kanimo. Sige. Unsa man ka na? Wala ka ba'y plano nga pangitao ng akong manghod nga si Prinsipe Zion? Wala ko'y panahon sa pagpangita kaniya. Mao nga dili ta mag-usik og panahon kaniya. Ug palihog lang. Ayaw na siyang ipahinumdom ka na ko. Nakasabot ka ba? Akisha? Amahan kong hari. Amahan kong hari, nasabot kong aduna ka mo'y lakaw. Hain ka mo paingon. Dugay na akong wala kalibot sa syudad, Prinsesa Jaira. Maudag, mulibot akong diini. Oh, kung mao ka na, mahimo ba kaming muuban ka nimo, amahan kong hari? Mahimo kayo. O sige, pangandam na kamo. Sa inyong mga karwahe, General Del Mundo. Kanina mo. Sakay na ka mo sa inyong karwahe. Dali na mga Sakay na ka mo. Manakay na sa itong mga karwahe. Dali na! Pagdali ka mo. Atong sundan ang mahal hari. Kali na. Manakay na to sa tong pagsapag sa mga karong. Sakay na ninyo ang karwahe. Matuman, General Del Mundo. Mayot. Hay, Brad. Ayaw binuangi si General Del Mundo. Hawani ninyo ang dalan. Kay muagi atong mahal nga hari. Sa to ikaingon ni mo, Brad. Matuman, General Del Mundo. Isot. Kanina mo. Hello. Oh, pagdali mo. Piyo. Yo. Ho. Ya. Salamat kinahuman nagigos pagpangmas. Muling ko doon ako. Kasakit bayas kung lawas. Grabing dinuko niya tong lababo nga napuno sa hugason. Pagkadaghan sab sa mga mangaon din ni dapita. Grabe, dili parehas sa uban nga mga kananan nga dili kaayo dugukan sa mga tao. Oh. Unsa karon? Tingog sa usa ka budyong. Paminawon ko gani bi. Husto. Budyong karon. Nagpasabot nga adunay mga inilang tao nga nagpadulong dinhi. Yun na pa. Lion ko gani. Mulilikos bintana. Oh. Mga tao nga nangabayo. Og bagang duot sa mga kasundaluhan. Og ang mga kasundaluhan kana sa akong amahang hari. Mupasalipod ko. Kay tingali unyag mailhan ko nga ako si Prinsipe Zion. Nakatago ako. Ginoo ko. Unsa kahay tuyo dinhi sa akong amahang hari. Hain ang tigduma ni maong kananan. Ako, sir. Ako ang tag-iyan ni inyong maong kananan. Gipahibaw ka sa mahal ngari. Nga ani siya maniudto uban siyang mga anak ug mga kasandaluhan. Ang dami ninyo siya og lamian nga pagkaon. Oh,
karon dayon. Hoy, asa na ba mo? Palihok na mo. Ang akong amang hari. Nagbahibaw nga ani din mukaon. Ug magbaluto og mga labi ang pagkaon. Gusto. Ato ka sa kusina. Ako nga tuon ang kusinero. Ug ako sang hangyoon nga ako ang maluto sa pagkaon. Naarang kusinero. Nagsugod na siya sa paghiwa sa mga lamas. Ako siyang duulon. Pre. Pre, ay, ngano, pre. Kanang pre. Kanang ado na lang uta ako ihangyo kanimo. Kanang musugot ka ba nga ako lang una ang muluto sa pagkaon? Muluto sa pagkaon? Ay, para sa pagkinsa. Anhi din himukaon ang mahal nga hari. Uban sa mga kasundaluhan ug sa iyang mga anak. Mo nang saligi ko pre. Ako luto sa pagkaon. Mahimo ba? Oo, may problema. Oo, unsa to. Ikaw muluto sa pagkaon sa hari. Oo. Sigurado ka, ha? Sigurado ka. Pre, saligi ko. Akong muluto sa pagkaon. Pre, sa tinuod lang. Nakatrabaho po ko sa palasyo. Sa mahal nga hari mo nang nakahibalo ko ug unsa ang mga paborito o ganahang kanon sa mahal nga hari. Mo nang saligi ko nga ako ang muluto sa pagkaon. Haba? Pre? Mga tangkang ganita, magkakuya igita, pero sige, tagaan ka higayon. Ikay muluto, pero tarunga sa pagluto, ha? Tarunga gid. Kung di ka mo tarungon sa pagluto, na matangtang kitang duha diri sa itong trabaho. Haba? Pre. Pre, makalaom ka anak. Salig na ko, pre. Dili ta mga putbol din, he. Nahuman ko na gid sa pagpreparar ang tanan. Magpaabot na lang ko nila. Nga, muabot din hisa. Maong kananan. Kaya sigun pa sa gibandilyo sa mensahero kaganina. Anhiman sila din mo kaon. Sa laing bahin. Si Ate Zaira ug si Ate Akisha. Unsa ka ang ilang kahimtang karon? Ginoo ko, aduna pa ba kahay panahon nga magkaabot ang among dalan? May panahon pa kaha nga magkauban kami sa susamang Pinoy-anan? Diyos ko. Gimingaw na ko sa amahan kong hari. Si Prinsesa Zaira. Ug ingon man si Prinsesa Akisha. Gimingaw na ko nila. Kumusta na kaha sila karon? Ani ana ang mahal hari. Hawani ang dalan alang kaniya. Yan ang mangyari. Ay bawaan ninyo si Ernie Dinsilio, si Jessica Cordoba, si Mary Maranga, si Jim Solis. Bawaan ninyo. Nanang mahal hari. Ako ang mahal hari. Ay maagi ang mahal hari. Huwag ka magkasabot sa kulibati. Hoy! Ipadala na ng mga pagkaon na Kanya ng mahal nga hari. Ako ang sigitan ang waiter nga modalas pagkaon. Isidro, andam na ang pagkaon. Ug ihatod dito sa lamisa. O, dali mo. Tabangi ko ninyo. Kalitan ko ng pagkaon. Mas mahal hari. Dali. Tabangan.
Maayong adlaw mahal na hari. Gikalipay na mugdako nga niabot kani ining among kananan. Gikalipay ko sa bugdako din. Inyo akong giabi-abi nganin. Mga anak, Prinsesa Jaira, Prinsesa Akisha, dali na kamo, uplastar na kita. Oo, amahan kong hari. General Del Mundo, Kamahalan. Dili na pita, kamahalan. Kay mao kining lamisa ang giandam alang kaninyo. Dali, lingkod mo. dali na kamo mga anak. Lingkod na kamo. Lingkod mo. Sige na. Iserve na ninyong pagkaon sa mahal na hari. Uy, kalamian gidi ay niining mga pagkauna. Ang ako kining paborito. Ug ingon sa karon pa ni serve dinhi. Murag lamian gid kini. Be, akong tilawan. Nganong tabaang kini? Kining pikas. Tabaang usab. Ngano kini? Amahan kong hari? Ngano? Unsa nahitabo? Way lamit kini mga pagkaon nga ilang igalit ka na to. Unsa? Apan, paborito mo kining maong pagkaon, amahan kong hari. Mao gani nga nakinuhinam akong kaon ini. Apan, sa pagtilaw ko pa, tabaang ug way lasa kini nga pagkaon. Di gani. Atong kining tilawan. Di ara. Unsa kini pagkaon? Grabe ka. Tabang, way lami. Punyeta! Hay na nagdumala ni ini. Hay na nagdumala ni ining maong kananan. Ako mahal na prinsesa. Man, kinsa nagluto ni ining maong pagkaon? Kinsa? Ako ang nagluto sa mga pagkaon. Prinsesa Zion? Ikaw? Kumusta? Mga igsuon ko mga prinsesa. Ug kanimo, amahan kong hari. Ikaw, Maayong pag-abot ni ining maong talad kananan. Uban sa inyong pagandukot sa imo makasundaduhan. Amahan kong hari. Nan karon, hining mga pagkaon nga naa sa inyong atubangan. Inyong gitamay nga way lami. Inyong gilabay. Inyong giusikan kay dili kini parihas sa bulawan nga imong makumpara sa imong gugma nga matud pa nimo maoy makapalami Prinsesa Zaira sa imong gugma sa atong amahang hari. Hain ang bulawan nga matud pa nimo imong gipanghambog nga sama sa bulawan ang kadakop sa imong gugma diha sa atong amahang hari. Dad-adinhi sa atong katubangan ug isagol din ang pagkaon. Dad-adinhi ug ipatagamtam sa atong amahang hari. Human nimo isagol kini bulawan dinhi sa pagkaon. Kung mulami pa kini aron atong makita ug atong mabati mismo sa bakba sa pangamahan. Nagilamian siya sa pagkaon, gubikan kay gisagulan ni mo rin ang bulawan. Prinsesa Zaira, hakog ka sa mahali. Ang imo na magipasuwam, di mo imong tugaligong interes. Nawa na kay pagbati. Tinha sa imo mga igsuon. Gitamay pa mo ang Diyos na mo'y akong ilughan. Mo'y akong puan. Karoon lamang malikay kita sa kadautan. Ang Diyos na mo'y naghatag iling halapan ng dako. Kung naglaot ng mga bahanti sa itong amahang hari. Nan karon, hain ang bulawan. Prinsesa Zion? Trukasan, Prinsesa Akisha, nang hambog nga ang imong gugma sa itong amahang hari.
Nagisama siya sa kadyamante. Pagkawa ninyo mga puangon, isip ako mga maguwang. Isip ako mga igsuon ng mga prinsesa. Nagparihas lang ikaw kung atong maguwang na si Prinsesa Zaira. Mga hagong o mga anak. Wala inyong una-una. Inyo lang ito bali mo mga interes. Nagtandi na mo'y umang pagpatong sa Ginoo ng itong Diyos. Nagaangkat na mo. Anak, Mga hagol! Mga malibos lanon! Prinsipe Zion, pasaylo ako. Natayog ako nga dako ang pagkulang kanimo. Sa'yo na lang itukon ang mahal ko nga. Sa'yo na lang ka nang itukon diyan sa inyong dila. Pasensya na ka mo. Sa inyong gibuhat ka na ko ilabis ang apa. Ito ginagyan ka. Sa imo pagbibilin ka na ko ang hanggan. Pasensya na ka. Nagkawat na ko ang pasensya sa'yo. Diha na ka mo. Zion! Prinsipe Zion! Prinsipe! Zion! Tabang! Ano ito mo kanimo? Tabang! Amay ko, hari! Ano ito mo nimo? Dali atong dayungan ang mahal nga rin. Pagdali mo mga kauban. Atong tabangon ang bahal nga hari. Hoy, kamu diha. Pitok-pitok na yung mga kalimutaw. Atong tabangon ang mahal nga hari. Magali ka mo. Atong dayo nga ng mahal nga hari. Hoy ka mo, mga patyonon og tingog. Ayaw paglangay, tabangi mi dire. Kumusta nga ito ang mga hari? Prinsesa Jaira! Kritikal ang kaimtang sa atong amang hari. Ano? Dili! Dili! Prinsesa Jaira! Prinsesa Jaira! Balik! Ani-ana gid ako sa kwarto ni Prinsipe Zion. Tuway, larawan. Diyos ko. Pasaylo ako. Pasaylo ako sa wapag-ilakan mo. Pasaylo ako sa pagtamay-tamay ko kanimo. Diyos ko, mapugad ako. Doon na di ay katapusan ang tanan. Manuhin ka. Diyos ko. Ayaw ang among amahan. At lagi pa siyang taas mga ko. Lagi pa siya. Manuhay ka. Pasaylo ako, Diyos ko. Pasaylo ako.
Kumusta nagkakaroon sa among palasyo? Igod sa lain ang kubas kong dugan. Ang akong mga igsuon ka. Kumusta na ka sila karon? Nagkagubot ra ba ka to sa pagbiya ko? Dato nakalabay adlaw. Uy. Sundaw kini nagpaingon ka nako. Mahal nga prinsipe. Mayong adlaw. Unsa ikalagad ko kanimo? Sundaw sa amahan kong hari. Ang imong amahang hari, nagmasakiton siya. Ug anaasa karon sa kritikal nga kahimtang. No. Dili. Amahan kong hari, dili mahimo nga magmasakiton ka. Paabot ako. Mupauli ko ang kong hari. Kinsay. Prinsipe Zion. Prinsesa Zaira. Prinsipe Zion. Mayo kay aniya ka. Prinsipe Zion. Pasaylo ako. Pasaylo ako sa mga kasalanan nga akong nahimo. Diha kanimo. Sa akong kahakog. Sa akong pagbugal-bugal. Sa Ginoong Diyos. Prinsesa Zaira. Gipasaylo ko na ikaw. Pasaylo ako sa bako. Igsuon ko. Salamat, Prinsipe Zion. Nagkasalamat. Hain ang atong amahang hari. Hain ang atong amahang hari, Akisha. Pagdali na kamo. Atong adto ng atong amahang hari sa iyahang lawak. Tana. Sundo mo siya. Ginoo ko. Prinsipe Zion. Amahang hari. Pagkaluoy mo. Miliyo ang atong amang hari. Ay, ako. Nakikita na ang atong amang hari. Niyan ako. Ako na salamat mo. Niyan ang imong anak. Amahang hari. Niyan ako. Amahang kong hari. Zion, anak. Ako kini. Prinsesa Zion. Hindi ako amahan kong hari. Prinsesa Akisha. Amahan kong hari. Ani ako. Prinsipe Zion. Mayo pinaulian ka na, amahan kong hari. Salamat sa imong Diyos, Prinsipe Zion. Ang Diyos nga mo'y naghatag ka na kong kaayuhan. Ang Diyos nga mo'y naghatag ka na itong mga bahang. Mga anak, pasayloa ako ninyo na wala ako magkahatag o insaktong pagtulunan bahin sa ating Ginoo, sa atong labaw nga magkagagaho. Zion, anak, Amang hari. pasayloa ako. Pasayloa ako sa akong pagpuhang kanimo. Pasaylo ko na ikaw, amahan kong hari. Pasaylo ko na ikaw. Ug sukad karon atong simbahon ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Diyos ko!
Salamat kay napahimata mo ang akong pamilya. Salamat, Diyos ko. Prinsipe Zion, ikaw ngayon. Ikaw yun ang tinuod nga asin o kahayag sa atong pamilya. Salamat akong Diyos. Dalaygod ka sa may katapusan. Salamat ng Diyos. Aman ko nga rin. Mahimo bang mubarog ka o pakigsayaw ka kanamo ng imong mga anak? Oo. Sa way magduha-duha, ako ngayon ka ng buhaton. Hari. Salamat. Diri ka mo. Mabagang duot ka sa daluhan. Diyos. Daygot na to ang atong Diyos. Mabuhay ang mahal-hari. Mabuhi ang nagmahal na hari! Og dinhi natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Asin sa kahayag, usahay, dunay mga tao nga nabutaan sa ilang bahandi ug katigayunan. Nabutaan sa ilang kainila ug pagkabantugan ug wala na nila mahuna-huna kung unsa gayud ang gigikanan niini. Wa nay bili alang kanila ang mga gagmayng butang tungod kami kuyanap naman sa ilang pagkatao ug sa ilang galamhan ang pagkahakog sa kalibutanong katigayunan. Susama sa nahitabo nining atong sugilanon. Nalimtan sa usa ka hari ug sa iyang duha ka mga anak ang kabililhon sa asin. Ang asin mao'y sarang gamiton aron sa pagpalami sa atong mga pagkaon. Apan gipakasama kini nga walay bili alang sa usa ka hari ug sa iyang duha ka mga anak. Si Prinsipe Zion mao'y nakapahigmata sa iyang pamilya sa kabililhon sa asin. Ang asin mao'y himong instrumento sa pagpabuka sa mga mata sa maong hari. Ang asin mao'y nagsilbing kahayag sa mga mata sa duha ka prinsesa. Bisan pa sa mga bahandi ug sa mga katigayunan nga atong maangkon, dili nato hikalimtan ang tinuod nga tinubdan nining tanan nga mao ang atong labang magagahom. Kining atong sugilanon gisuwat ni Lorenel Villondo, recording technician, Cesar Louis Ricamara ug Gilbert Morley, recording audio editor, Ferge Leono, music and special effects, Fingers Machine Production. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit mga higala, ania ang mga artista nga nagda sa mga mahinungdanong papel. Sa papel sa hari, Lorenel Dudes Villondo. Sa papel ni Prinsipe Zion, Analito Mascareñas. Sa papel ni Prinsesa Akisha, Clarice Ravino. Sa papel ni Prinsesa Zaira, Emilyn Pantilgan Pantaleon. Sa papel ni General Del Mundo, Cesar Ayan Cabao. Sa papel sa kusinero, Gilbert Morley. Og inabagan nining mga mosunod, J. Mark Mercado, Ferge Leono, Bea Malate, J. Mark Solis. Hangtod sa sunod sugilanon, kini na lang si Ferge Leono magaingon,
Dalay ko ng Dios ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw.